tingog di na lang kayo magawas. Roda. Saan to sa Roda eh? Di makagibutang tilma Roda nga dugay ito pare. Madam cute kay short video sa mini miss you. Asa to dapita? Asa yung mini miss you? Asa to? Asa yung pasabot na to Jasmine? Ano yung Jasmine? Yung mga may busy kayo ko sa trabaho, ante. Mauri, Roda. Bitaw, may kadaog na ito. Uigo ko rin ako number karoon niya. Sayang kayong kahit no? Ang hearing lagi day po 08 niya. Norski Life, hi. 208 ang hearing niya. Ang ligawas. Ay, Ginoo, lamdagi ang palag sa mga purgatorio. Lalo pa ang pangalan ni Dennis. Dusty lang ako, Adam. Bukan akong duster, taas ni. Lubay na akong duster. Lumabas number mo kahapon. Hindi ako nakataya. Unors. Di ka was. Lamdagi ang kalag. Gisayo ni mo na gani. Wadang maunag gani. Gisuyo mga duster. Mauni na yun. Gisayo ko gani. Mabuhay. Madlang people. May kinikit mo takaw to yung sakit mo lang akong hawak. Kinikit mo ako kuhan ba? Ako sa kuhan mo. Ikaasa na po kung guide. Ibis. Pasagtun tamo. Kini lang kasi ayaw lang po usa kay. Mag-isi na po kapoy na kayo. Kani utso mang guligod. Karon magudhuibis na patong ta sa zero no na zero no abi na kog mo por zero karon kay naamang gid yan gihiring ba yan no karon ang result is 90 tara chuchu ay 9849 udubo lagi chuchu niya wa may lusot diri po 966 ug ari diri nahitabo na ra ba ning 188 ni gawas ug di 988. Dubo lagi chuchu. Lantaw mos guide no wa jud lusutan igabot diri si 96. Itan-aw gusto nitutok mo sa guide guys kanang spellingar ko ng guide ang ni gawas 894. Asa mo lusot ni gawas ng 144 dayo ato sa adlaw. Ay kung ginamubalik na. Unya, karon ang number, kung diri, wa may lusot, akong ginahuna, kung kari ang gawas, 302, o dili, 20, plus 1 ni diri, i-plus 1 ninyo ang 304. Pareha ang tagay din. Pareha bitaw tagay, di ini mo gikan. Kinggo kita ning Cyrus. Paminaw sa mo, naglibog baya ko. Ha? Kung ako sa dibis diri, awat sa mo diri ibis na mo diri sa guide pikas na mo ko guide usagod. Sa mo, ibis na ko diri sa guide na ko guide usa.